Okay, maayong mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga hingala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kining yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acaba. Bino adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw hingala. Adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Huwebes na karon hingala. Pizza Jess, no? Pizza Jess na kini mahingala sa bulan sa Hulyo. Oh, Pizza Jess na karon mahingala og padayon kita sa ato nga mga pagpangalagad ni ining kamudtuhon. Aboy na manghigala no, ato day nga timbaya usab og mayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, pagigaman usab ang atong mga igsuon nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao. Labi na gayud ang atong bag-ong napili manghigala nga CBCP President si Archbishop Gilbert Garcia, no? Ako pa ini-assign mahigala sa Commission on Mission, no? Kuan mahigala nagkakaila mi ini ni kining Bishop Archbishop kining Gilbert Garcia. Hala no? Padayon ta sa ato nga mga buhaton ni ining kamudtuhon. Abino arita manghigala sa ato nga Saint of the Day. Abino nga atong Saint of the Day karon mao si San Veronica Giuliani, no? Natao kini si Santa Veronica Giuliani mahigala na atong tuig na kini natao kini siya og kini manghigala natao siya sa Mercantil, Italy. At the age of 17, she joined the Poor Clares and directed by the Capuchin. Unya at age 34 nahimo siyang novice mistress and eventually na-elected siya as an abbess, no? Nya devoted to the Holy Eucharist and Sacred Heart of Jesus, and after her death she was canonized in 1839. So karong adlaw gihinumduman nato si Santa Veronica Giuliani. Nala no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhat tono ni ining kamudtuhon. Abeno arita mga higala sa ato nga CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Human sa pipila ka adlaw mga higala hapit na gyud kanang ordinahan mga higala si Bishop-elect Glenn Corsiga arma mahimo na siyang hingpit nga obispo karong July 29. Gani padayon karon ang matud pa pagpangandam, no? Grabe ang pangandam karon sa simbahan sa katedral alang sa mao nga kalihukan. O padayon usab ang mga kaparian sa pagpangandam, and after the kini consecration manghigala, no? Mosunod gidayon ang instalasyon dagto na unya sa kining ipil karong August 14, no? So padayon usab karon ang Diocese of Ipil sa ilahang pagpangandam alang sa usa kadako usab kaayo nga kalihukan didto sa nasangpit nga diocese. Balita mga higala gikan sa Vatican. Padayon usab karon ang atong talahurong Santo Papa sa iyahang mga panawagan alang sa nagkabangi karon nga mga nasod, labi na gayud ang Russia ug Ukraine ug usab ang Israel ug ang ug ang Iran, no? Gani magpasalamaton kita nga nagpadayon karon nga gi-observe ang matud pa ceasefire sa tali sa duha ka mga nasod. Baog kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga pagpangalagat. Nala no, ari na ta mga higala sa atong catechism, no? Dunay mga pangutana diri mga higala. Pader. Pwede ra ba nga magfiesta unya wala matunong sa adlaw sa patron? Ang tubag niya na pwede ra ay. Basta pero kung bugat ang rason, no? Kana bitang matud pa justifiable, no? Kana ba bugat ang rason,
sama pananglit sa kining panahon no, kapalitan ang fiesta maigo sa mga tingbagyo. Dili na siya pwede na siya ma-transfer. O baka panahon sa kanang kagutom, kana bang gamay kay income ang mga tao, pwede sad na ingon niya, o andalan, pwede sad na no. Pero kinahanglan nga justifiable gyud ang pagbalhin sa fiesta, adlaw sa fiesta no. Kay matud palagi ang fiesta usa man lagi kini kadako nga okasyon alang kanato ug daghan ang kahulugan niini. Dako kay na siya og matud pa significance alang kanatong mga katawhan no. Kining fiesta no, kining fiesta mga higala nakapahinumdom kini kanako sa taga Bohol ba nga mopauli gyud no. Kini mga bulanon mopauli gyud kini sila gikan sa ilaha nga kining nahimutangan no, mopauli kuno na istorya mahigala nga doon na kunoy usa ka bulanon ba nga namatay niya nahukman malagi sa langit nga dili nga paulion siya nagbalik bad ingon siya nga di ana ko mapauli ari na lang jud ko diri sa langit na lang no. Pero giingnan siya ni San Pedro nga di ka mo pauli nga pista mas inyo ugma. Nilakaw kuno direkta wala puno pa namili. Nibalik kuno pagkabalo nga fiesta sila. So ingon ni ana mahigala no. And of course, fiesta celebration in the Philippines deeply rooted in faith and tradition. Muna nga ato lang tanawon gyud ang fiesta. No, this is deeply rooted in faith and tradition and often commemorate patron saints and significant events in the life of Jesus Christ and His mother. These vibrant festivals blend religious observations with cultural festivities, showcasing a tapestry of faith, heritage, and community spirit. No, muna, no? So, mong sa ulo ganitang fiesta, dili na fiesta sa inyohang apo, no? Okay. So, mga barangay, mga higala, doon naman goy mag-fiesta, i-timing sa birthday sa iyang apo, ano? Mag-fiesta, i-timing sa birthday sa kining iyang anak, di na pwede, no? Ang fiesta nato diri deeply rooted in faith and tradition. Dili na mag-agad og mato palaing nga rason. Faith and tradition gyud siya, no? Sa ato pa kanang cultural kanang fiesta nga tungod sa kuan, tungod kay matud palagi kana bang gitawag nato sa in English og murag nepotism pud gamay ba no. ang gisaulogan nato dili ang patron kung dili ang ato ang apo sa birthday sa atong apo, di na siya pwede because matud pa one of the key aspects of Christian fiesta celebration is ang paghinumdom o pagpasidungog sa patron. Paghinumdom o pagpasidungog sa patron, no. Many festivities are dedicated to the patron saints of specific towns or communities, with celebrations often includes processions, masses, and novenas, and 9-day of novena. Sa ito pa, patron yun, dili ingon nga nagsaulog tag pista, i-timing lang po nato sa birthday sa akong apo. Dili na sa pwede. Kinahanglan ang fiesta sa usa ka patron, maigo yun sa iya yung kapistahan. Pero sa ako na ginaingon, ug doon na yung mga valid reasons. Pero kanang birthday sa apo, murag dili na valid reason. Dili na siya. I-timing na to sa akong birthday, di sa na valid reason. Di sa na valid reason. Donya, ang Kiling Fiesta is a major event in our history, no? Some fiestas commemorate major events in the Christian calendar such as kining Christmas, the birth of Jesus, kining Easter, o kining Pentecost, and Pentecost, the birth of the church. Sa ito pa, kini di ang mga kining fiesta, natin si Sarling sa patron ra, kana po di ang Pasko, kana pong kanang gitawag na to Pasko, adlaw, kanang pagkunsan sa Espiritu Pentecostes, o baka kining fiesta sa Pasko sa pagkabanhaw, kining Easter season, apil po na sa fiesta nga atong giingon. Okay, no, nahala no, palayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Sabi no, arit tamang higala sa lain na topic nato, no. Our next topic is
kining kabahin mga higala sa mga kalihukan usab sama sa kining pagprosesyon sa Santo Entierro, no? Kining Santo Entierro mga higala, Christ's dead body lying supine and Mother Dolorosa. So usually kini manggungkuan, kini bitawng pagprosesyon sa Santo Entierro, nahimo ni siya nga usa ka dako kayo nga selebrasyon tungod kay mauman kini ang pag-culminate sa Biyernes Santo. No, mo na sa culmination sa Biyernes Santo, no, nga diin ang atong Ginoong Jesucristo human nga mamatay dito sa cross ato nga gikuyugan diha sa iyahang matud pa pagpahuway. So ingon po ni ana kada bitaw ang pagpasabot ba nga ang atong din pagka-Kristiyanos dili lamang kutob sa Pasko kung dili lakip na ni ana ang mga pagsunod kang Kristo hangtod na gani pagpasaan sa iyang cross. Ano. Pero ang nakanindot ana mahigala kay human sa tulo ka adlaw gisaulog na po nato ang pagkabanhaw. No mo man nakanindot din nga ang gisaulog nato ang Biyernes Santo din atong giprosesyon ang Santo Entierro. Sunod ni ana usa na pud kadako kay kalihukan sa simbahan ug kini mao ang matud pa kining Domingo sa pagkabanhaw. No, klaro. Abi no padayon nang nata mahigala ha, sa mubuon sa nato gamay ron kay medyo na busy ko ro gamay mahigala ha. So padayon naghapon kita ug pangalagad ato day nga timbayaon ug may munto usab ang atong talahorong obispo, no. Happy Kuan Bishop, no, welcome back dahil no sa itong talahorong obispo niya, wishing you good luck sa ato ang bag-o niya nga kining obispo nga si Bishop-elect Glenn Corsiga. Okay, daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.